Bisa ka na ngadto sa 92 ka mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Ning si manahalang ubay-ubay usab nga mga health workers ang nagpositibo sa COVID-19. Apan gihangyo sa Talisay City Health Officer ang publiko nga di unta i-discriminate ang mga health workers nga nagpositibo sa maong sakit. Si Lian Sinkulan sa report. Matod ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer, nga paspas ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Karon miabot na ngadto sa 92 ka mga kaso sa COVID-19 ang anaa sa dakbayan. Sugod itong naanatoy katong mga nag-contact tracing, so among gi-swab to siya. Dito siya nagsugod nga na duha ka weekend nga tag-as kayo mong kaso, tag 10, tag 11. Then nasad mi nag-swabbing nga katong mga contacts gihapon. 24 pa lang ang naka-recover ni ini, samtang 12 na ka mga tao ang mitaliwan, diin sagad kanila aduna nay daang balatian. Ang barangay Tangki gihapon ang adunay labing daghang mga kaso. 25 ka mga kaso ang natala sa barangay, diin 16 ni ini ang active cases. Samtang gisundan kini sa barangay San Roque nga may 13 ka mga kaso apan may uban naka-recover na. Apan gidugang ni Alanzado ning si manahalang 11 ka mga health workers nga nagikan sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan ang nataptan sa virus. Mas daghan na gid kay karong lately nga ni positive sa mga health workers no kay sila mga frontliners like sa mga triage area. Samtang matud usab ni Mayor Samsam Gulyas nga kaniadto nakadawat siya og report sa diskriminasyon sa pipila ka mga frontliners. Iyang hangyo sa mga mulupyo nga likayan ang pagtamay kanila. We keep on repeating it na if ever Simbako, kung kita'y mada sa hospital Simbako, sila magimutabang nato o sila may nagpadagan dito. So hopefully we will not discriminate if any of our frontliners mataptan sa COVID. Uban na Nante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.